presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kinigyan po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga muning. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan ang atong magtatampo si Muning. Kini akong problema, bayan sa akong banab nga sobra kaayo kagara. Kanyahay ra mga palpak ni mga plano, iyang mga lakaw. Kay maguna magud iyang hambog, pero aro inyo kayo masabta ng akong sugilano, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Tell me when will you be mine? Joy beyond compare. Tell me kundo. Naam sa siya iya. Oy, kakapoy ani niya. Oy, nagtuot nga siyang malabuan ko niya sa tantay. Kasmer! Day! Day! Kamay gini mong laki, oy. What's the matter, ha? Ikaw may what's the matter niya. Anong katakanta man ka niya? Malipayon ka, ha? O pamatay pamahaw ni Redong. Yes, of course. Kaya ang imong problema, sulbad na. Unsay sulbad na? Ang imong problema, sulbad na. Ngano laging masulbad man? Nahibaw na di ka sa akong problema? Of course. Ako naman ang gistudyohan. Nakita na ko nga usara problema ni Mos Buntag. Unsa man ko, no? Pamahaw. Pamahaw. Hilom da kasmira ka, eh. Kung di ka maproblema at pamahaw, day. Di na akong problema. Ay, ato ng problema. Dili kay ako lang. Mura na, ay. Kaya ako, wala mong problema na. Sayo ka maproblema. Ngano? Di na ka mukaon? Ay, di, sa ingon nga, di ko mukhaon, day. Sa pagkakaroon, wa ko maproblema, ana. O kung ikaw, wa ka maproblema, ana. Kamis may maproblema, mi. Asa man yung taon, mi kanon ron. Ikaw ba, dugan ka ito nga nag-ipon. Walang gihapon ka salig na ko. Unsa na ko pagsalig nimo nga sige mamikapas mo? Okay ra ikaw ray mapas mo. Unya ako, ang atong anak. Unsaon na malang na? Don't worry, darling. Kay in the future, mapas mo pa'y uhong ninyo. Galhal ka lang, Kasmer. Asa kay pamahaw ini ron. Pangutang ang saday. Kangay gini mong sungagon, Kasmira ka, eh. Pagluto ito buwat, ipahuwat-huwat pa ko nimo niya, wa paday kay ikaw ka day dadi ha, bisag usa. Nga nakalungag na kaday. Wa ko kalungag, kay way bugas. Anya, ug magluto ko gamunada. O sa may pare sa tuwan eh. Wa magagalungag ka. To ay bahaw, maayo to kay baga kay dukot, baga pa si mong naong. Asa may mga inahan? May, asa may inahan? Tuwaman to sa inyo, tatay. Oh, para ganing babayahan na eh. Ngitag kaon, unya gisukara na nako. Papresyo na po. Paita. Sige, ikaw na likaw diya. Ikaw di ay. Unya na ko. Unsa di ay sudan, tay. Ukbala ng kitabunan day, nasa misa. Unsa di ay ni. Oy, buwat. Ano, pagreklamo diha. Kaon na diyang sa inaa diha.
day, pati ano mo Unsay tatay, bati? oy. Unsay bati? Unsa man kabati na ko? Ako gani mo kaon. Mantiniran lang na buhat. Pero kung nang mag-inom na gani mo, uban si mga kumpare, ang daman dyan na ni mo lechon manok, unya adobong pinalagtob. Ang, nag-inom man mi. Ang sa ka tatay, no? Para magkatilaw sa ko, lami nga sudan ba? Nga naman. Ang sa ka, mag-inom lang sa tatay. What? Para ba magkatilaw sa ko, lami ang sudan? Hilom na may hilom ha. Inom. Sama. Practice ka daw inom. Taruhat. Ang optimis si nanay, imamalaman tiniran o buwag. Ang imong mga kumpare at dubog yun. Kita na lang kay mag-inom tatay, kitang tulo si nanay. Hilom! Hal ka may maya ka. Mao na diya Kasmer, may pang-anak nimo, kamao pang maghuna-huna. Ikaw? Sos! Ambot lang, asa gibutang imong utok. Murag nating alis imong lubot. Ayaw sa pag-anak, day. Sayop mong gunang gisulti si mo anak, good. Ha? Kay... Kanang ko, ako ba ginagasto na? Ang ako mga kumpare mo ay nagasto na. Unya kayo, pusoy man ko, maunang ako nang lay voluntaryo nga muluto. Sa mo taong mo eh? Nya di ay, di lang sige kakabot na bisag usa lang kahiwa para sa imong anak. Ikaw ko'y kaluto, good. Bisa na. Kaya pala nagkahiwa di ha. Grabe ang istorya ha, bisag usa kiwa. Di juga kalain para sa imong anak. Bisag ang imo na lang untang share ba, ang imong bahin sa manok, imo na lang untang ihatag sa imong anak. Kuwang mo na eh. Ilam na Kasmer, ay, murasod pagid ka. Bantay, kami may magluto ha. Pangayo niya sa imong bahin ha. Unsan mo taon niyo eh? Kaya naunsa? Kaya naunsa man, ha? Basta makakwarta lang ko oh, magluto ko crispy pata. Pangayo niya ha, kay tagaan tadyo kag bukog. Makalagot kanya kung bana, may lang ni siya sa ubang tao, sa laing mga tao, sa iyang mga kumpare. Kanahan kay batasan, unya to. Ay, wala ka pre, kay ka na si Sir Ricky. Mauna yung mo manager pre, suod ka na nako. Akong sultihan anak, ha? Ako sa'y gisaligan anak tanan, ha? Kutob nga dunay mo apply dito, ari na nako mag-agi pre. Unya, di ko moingon nga, ayaw nagdawata. Di gina niya dawaton, basta sabihin ko, ay na dawata. Di dawaton, mauna di ko moingon nga di ka dawaton. Dawaton ka. O ba pre? Ay, ay, magandang-agad. Saka, pre? Kailang, katong upaw ba? Upaw nga negosyante kayo, na mga dishwashing liquid. Ricky, bangis, garing, anak. Kailang ka to. Ito agi ka niya ba? Katong misalot ako ba? Katong siya, Siyal, patay na sa garing. Kato? Silingan to na mo pre, nalimot lang nga na to. Ha? Mau ba? Kau ba ito na mo? Ako yung pasodan to. Mau ba pre? Oo, lagi, taon. Di na kabalibad ako eh. Kaya kanang tanang sikreto anang amo ang manager. Iba ako. Mao nang hadlo kay na nako. Mao ikaw ay kabala ka. Pisag di pa ka mga palay. Dawat ka dan! Words! Na. Tinood ka pre. Ako pa. Los abo ko nitabong makak mo. Pastilan pre, isip mo ko ganing utang kabubuto ni mo Kung sa pre. Basta isipon. makasoon akong trabaho niya pre. Isipon mo. Isipon ba? Lagi, pre. Karon pa lang. Isipan na nagsugod na yung kag trabaho. Oo, pre. Bisag karon dayon mangutana baka diha. Ay dili mangutana, mangutang ka sa tindahan ba. Ha? Suki mo na namo, kautang mi diha. Ug kon ako na ingon, ako na yung napasod nimo sa pagtrabaho, kautang di ka. Bisag karon dayon mangutang ba? Sa'yo naman na mo, sigurado yung kasood nga. Sab, di pre, we. Binuang na mo pre. Noong kamutuoy no suway bida. Ina nga mangutang kay karon sweldo lang tapos di mo yung bayaran. Saban. Unya, masugutin na pre. Sugot lagi na. Ingna nga tao ka nako. Sugutin na. Mao ba pre? Lagi. Lakaw distinga dito pangutang dito sa kahumbir suway. Og dili gani ingna nga ako'y mo bayad. Di og di pa utang. Siguro ka pre. Lagi lakaw dito pangutang dito. O sige ha, unsa na? Kita ni mong katag, di ba? Kautang ni ka. Basta ako gani ang musultihan na nila. Nga dawat ka. At dawat yung ka na.
Yan, kabaw mo na sila kay... Lakas man kay ko! Naunsa man kay... Salamat kay pre. Salamat kayo. Oh, pwede magani ka utang dito ka ng mga groceries. Uy. Pero sa inyong bay? Tinuod ka pre. Wala ba misudaan mo araw? Ay, sos, problema, minoon ka na. Pagutang dito! Tingnan nga nakasud ang kakaroon sa trabaho. Sud ang sunod buwan, nanaki sweldo. Regular ka dito. Tinuod ka pre. Ako pa, naunsa ba ta? Lakaw dito, pangutang na. Kanaog, napay baligya. Kay karon ra ba? Kay magsugod ang pangutang mga tao dito sa kantin. Urot-urot tayo na. Pero sige lang. Pero sige, basig. Naapay tinda dito. Nya, dool dito ka, ingna dito ka. Basta masugot lagi na, mapautang na no. Pangutang dito, kay naano mo kay kabayan. Oo, pre. Salamat kay pre. Oops. Diin ka dong. Lugaya ko nimo. Dito ko sa bahay sa akong kumpare niya. Ipasaligan ko niya nga may trabaho na ko. Ha? Tinuod ka? Lagi. Sunod buwan, magsugod ako. Mao nga ikaw, pangutang na dito. Kay siguro nga makabayad na ta. Nya, pwede karon ko mangutang. Kay wala ba tayo sudan doon? Pangutang na dito. Kay sunod buwan, magsugod. Gusog na mo ko ng trabaho. Mao na isulti ni pare Tony na ko. Lakas kay na sa manager sa pare Tony. Mao ba? Sige lang ko na. Pangutang dito. Kaya ako, buwes ako. Dali ka trans. Sige dong, mangutang ko. Hello, Menchi! Hi! Kagwapa sa mga megang budget! Uy, karon pagkakadugay na ani. Ay, Menchi! Pautangan sa ko dyan, mayat, pi. May trabaho naman akong banayot. Ha? Tinuod ka? May trabaho na si Kasmer? Yes na yes! Magsugod siya karong lones. Asa mo siya nag-work, day? Aw, asa pa? Kananda kong kumpanya diyan sa IT Park. Karon ta siya pasugdon, pero nibalibad siya kay mo observe pamangkunon siya kung unsa iyang trabaho. Uy, dili siya tudluan, day? Tuduan, Jay. Unya, ang motudlo niya, katuman dako-dako sa ilang trabahoan, katong ilang manager ba? Uy, mo ba? Hala, no, kadagkuro pagswildo diyan. Uy, IT Park! Aw, agwantahon lang sa namo. Aw, sige, kung sabi yung tango ni mo, ha? Kadiyot, kung ano ko listahan, wait sa... kani. Dara. Uy, kinuo ko! Sa pasok. Taas pa ng listahan ni mo, uy! Wag pa mo ganyan makumpleto yun. Ay, wala ka, Chi. Bisag imo pa ng tubuan o tagaliog, way problema. Hutdan ko nagbayad, inigsweldo sa kong vana. Ulo, no? Kada ko nagsilo ng customer mo ning, no? Ay, mura na ko nagtrabaho o call center, good. Pero mas dako pa iya kay call center agent man siya. Mo ba? Wala nung kagswerte, pero nakasudya ng trabaho, aday! Oy. Mao nga kwentahan na naidaan ha, kay nigdawat sa unang sweldo sa kumbana, impasan ko na daang tubo. Pagkahibaw sa bayot nga may trabaho ng akong bana, naa siya sa usa ka kompanya nga dako, nisalig dayon siya. Mao nga, why limit ang utang? Unya to? Pre, usa na pa pre. Di pa ko kasod trabaho, pre. Di pa, pre, kay buhatan pa man kag-appointment. Eh, basta siguro na ka. Nana ka sa akong mga kamutao ng imong resume. Ha? Hida. Wala kayo interview, pre. Dawat ka dito. Sige, pre. Biyasa ti ka, ha? Kay naarabang taga Manila taon ba? Mag-meeting arabi taon ni. Basig mauna na. Suda ka dito na. Sige, pre. Balita ko kano sa ko. Sugod, pre, ha? Ay, ka ba? Sigurado na labig ka. Happy to yung Lunes. Biyernes na. Biyernes, Padyo, Minggo, Lunes. Maintag maagi ron din parituni ba? Aron ako mapungutan na kung asa mo kumasayan ani? Dong Kasmer! Uy, Dong! Ding! Naku, saan na yung da, ha? Kadagan ko na na. Nabagood mo ka na. Ay, nangumpra ko, oy. Kay nahurot lang akong gikumpra itong asang adlaw. Nga dito ko sa pikas tindahan ng utang. Mayo kay gipautang ka. Aw, pagkahibaw nila nga may trabaho na ka, sugot dayon. Why limit? Kay nahibaw man sila nga dako kag sweldo. Dako og sweldo ang mga trabahante anang kumpanya nga imuhang sudlan. Mao ba? Karon sa di ka magsugod og trabaho di ay dong. Sunod adlaw.
Mao ba? Wow! Dong. Inigdawat ni mas unang sweldo ni mo ba? Magpalit ang aircon ha? Kay porting alimuutan din sa ato, uy. Aircon lang? Alam ka mo, gusto na mo. Usa lang sa kabuok, uy. Uy, po, ay. What problema? Kanina tayo kay... parito ni... At nga sa gawas ka. Ngayon, padung na siya din eh. Sige, dong. Kay makiksulti sad ko. Basig mo sugot ka, makatrabaho sad ko pa. Pwede kayo. Dili, ato at nga dili. Pre, Ton, musta na? Gikan man ka na ng-duty. Musta naman? Gikan mo sa opisina, pre. Meeting, may usab. Uban sa taga Manila. Mo ba? Oo, niya, pre. Huwag mo na pa-appeal meeting, pre. Wala yung paglaom, pre. Ako doon sa ito, pre. What? Wala yung paglaom. Saan na yung paglaw? Medya dia, pre. Saan yung paglaw, Walang ba? suod ako manager, pre. Tak sa trabaho. Uy, good. Uy, bitaw kayo. Oo niya, pre. Nadawat maka ako. Naagihapon ka, pre. Makatabang gihapon ka na ako. Pili, pre. Basta ko. Napil ko sa kanta ka. Itaktak mo. Gitaktak ko. Bungot sa ito'y. Ano ito ba, pre? Di ko madayon sa Pareha sa ta, pre. Wala tayo trabaho. Singan? Uy, talaglay trabaho, pre. No ko. Diamonding. Ang sao na lang itong atong ipagutangan. Ako naman itong isara na karong tapos. So yan, liman na ka makadayon ng trabaho. Kinataktak ang manager. Sao na lang le. Kita na sa'y matapos. Ano dahil? Pati na lang ko ka smell. Mo na mong problema, kay ang manager nga may mutabang ni Kasmer nga kung bana nataktak man sa diay trabaho. Hasta iyang kumpare, paita, uy. Mao nga unsaon ni namo ron, nakautang na ra ba mis among mga silingan? Di kami ipapriso, kay nangilad mi. Unsa man og kamo ang pasultihon, muning. Good morning, ma'am! Dong Pedro, good morning, Dong! Good morning ni Badoy Aligangang at ako kay Glawas umagihawag manok pisliton rang ooy. Latan na mo to magjaon si dali ang nakadakop. Si Badoy mo na kinadaka Glawas sa mga Aliganga. Kamu dai mamirahe dito, kuande. Pisliton ra niya di gumatin ko ihawon unsam na nimo sa pisliton na ko. Karon di kabaw sang tagiya. Di kabaw tagiya. Okay. Pisliton ra ko dong ati pres para di na katingo. Kanas Badoy Aligangang at ako kinadlawas. Di ka ba ang tagiya? Di mo. Loin. Purbida. Lano? Ate Pres! Okay, ang sendo na to karoon at lawa Si Inday Muning, Ate Pres. Singan mo ning. Muning. Problema gini sila, Ate Pres. Kaya daw na mo kay amigo ni si Kasariang Banabas, Kasmer. Doon ay amigo nga ng pasalig nga makasuod lagi tawag trabaho Ate Pres kay dako kay siya lakas kay siya karon pang pautang-utang pa sa mga tindahan taon is Kasmer taon kay makasuod naman siya nya mao to nang utang ana gitaktak minunang yang amigong manager sa atong Tony Ate Pres gitaktak nya siya gitaktak wa na siya trabaho hinoon mao ni problema lang dako kay silang beranan taon tungod sa ilang mga utang-utang. Nagutang po sila dako ka. Okay, nagtuo mo sila ang makatrabaho niya. Pero nakatrabaho siya, wa. Wa lagi. Mauna yung problema nila. Ganun ang utang. Dahil mo nga, wa pa mo katrabaho. Pag gani, ihap ng piso, wa pa mataw. Wa pa mataw. Mauna. Lisod yung kayo ng tanan ni Nana. Di na maong styla. Dahil, mauna. Muning, di na maong styla. Kamo, Dong Kasmer, di na maong styla. Uno na, mas mayo gali, og makatrabaho ka, wa kay utang. Mauna. Pero bang og duna kay paliton nga mga kuan, mga appliances tiguman nimo? Tiguman. Mao na style ni Lorty Cabrera og ni Ate Mildred Ate Pres. Dili, ang ako na ibawa na. Francis. Kung siya Francis Paris. Di na mangutang. Di good.
Tinuod na. Di ko na mangutang. Oh, tinuod na. Way Iguman utang. dyan na niya ako Mas makautang pa ta. Pero si Pangkoy di naman ko na mangutang kada ka naman siya kung ano niya, kwarta pa na. Ay, kwarta, di ba? Ay, nagkuhan ang Lagi, kwarta. saigon, batagak iyahang 1,000, di na niya punito na. Wa man, di mo siya kabantay. Ay, burlag. Ay, tumban na sa taon sa uban. Kanang sunod-sunod niya, tumban. Luoy kayo. Papili sapatos. Oo na, diha. Dili maayo. Di maayo na. Oy, dong. Wapa ka kagtrabaho. Nangutang ka nagmaayo. Day mo ning. Naunsa. Di maayo na. Dong kaswerte, di maayo na ang mangutang na mudaan. Dong, lisod ko kayo na. Ay, sos. Labi na kung Kita-utang, labi na sa... musod ka ng 5'6", no? Di ba? Di kuha na nagawa. Parang turko-turko. Dili. Basta dili Lisod ka na. turko ka na. 5'6". O kanang... O kanang rinyo-rinyo. O rinyo ko karon. Lisod kayo na. Bayad ka karon. Wala mo kay kwarta. Kay bayad di mo. Mungutay na pagka. Kasuway ito ko natin, Wala, Pres, na wala dyan kay- utang ko, rinyo, 5,000 niya, sunod sunod, inigimpas, rinyo. Rinyo. Latahon ta kong lisas, sa taga ko hanggang. Dibito kay di mo naman ko ka may dako din dyan kay kag income. Nigbayad di mo na apay dakong sobra. Tinood na. Okay ra. Lisod kayo na kanang nakaiutang niya, di mo mabayaran. Tinuod na. Lisod, eh. So, No, pagsasadong nagtabanog naman yung pislip ni mo. Ang mayo, Kwenta lang yung agwanta lang dun. Ang Pero- utang na yun, dahil utang ni Pedro at Pres, kanar yung load, ano yung batanon? Loadan niya. Taon. Pila mo sa imong ilod. 300. 300 kada tawag. Wala nag-reduce na po. Sige ko 300 ako ginan. Pila? Pisos ako. Pila nga lang? Kana nang one line kanang 99. Nagigalay. Gig. Kana na lang dai sig 300. Hindi ato, Pedro. Ato pa kanina mo uyab. Longgar mo 99? 99. Oy, Wala kilain na na. Ini kagabi namin 69. Gulyat. Nagkaitan ka ng 99, be. Di na lang Gulyat. gagan. Oy, Ate Pres, kanang 99 nga kuan. Sige lang kaghatag ang nagload. Takadaro kadlaw, mangruto ng 99. Nya, Two days sa na. may kuan na. Uy, adnan na lang kapaload ni Pre Jewel. Ano man? Pila ka Kanang, ay, kada sweldo, inikit sinas, una ka bayad. Uy, basta eksakto na kung sweldo. Hoy, unya to. Kabasara ko script, recap na lang. Uy, kanang giganahan na nimo ang imong uyab. Video yung tingali, pangiluta ka. Mag-adbay yung gimig bisag mga un. Ay, kaui. Napakait. Ay, unsa, ululuhan na ka. Ukabon na itong pitakas. Olo-olohan. Ululuhan lang. Luya. Bili ng pliti ko doon man mo siya. Ano sa pinanggap, ikay. Ay! Sa bro, kung magtapan mo, sige, kagagbay. Sige, agbal niya. Ang kuto niya pitakay sa napagkikwarta niya. Wala, oy. Katunga ko, bisa guay kwarta na kuot gulat, pero sakit akong malatian. Nga naman? Kaya ano mo siya? Uy, bam, mas ping-ping pa man ako ko sa ilo. Ano yung pambit Gulyat? Ambit, be. Tukan ko ni mo da. Salmo 11, versikulo 7. Matarong ang Ginoo. Malipay siya sa mga buhat nga matarong. Ug ang magbuhat niini magpabilin diha sa iyang presensya. Karon. Wala gyud kamo magbuhat og batarong labi na si asawa. Kaysa gingon na ninyong duha Gulyat, Pres, di gyud maayo nga mag-una imong utang. Pinaon Kay pati tinong paita. Unsa tawag anak penalty kana magsigig tubo kung dili penalty. Unya kung ang nagpautang labi na pre na uban magpautang dinay Gulyat nga naa gyud sila resibo nga pinahirmahag abogado, sayo ra mo kuno kapag dako pa nang istapa. Bitaw tinoda. Duha ka babae nagbugno pero puro pala utang. Nga naman, kabugno. Ang babaeng usa kusog ay mangutang. Ang iyahang style ikakadlaon mo sibat. Kay? Ano? Ikakadlaon mo sibat ang tibok pamilya. Dili nakapangningila ang nautangan. Asa man sila pa doon? Nagkakadlaon. Musibat balin og laing puyo. Yun, laing lugar. Lakalain, kakapoy. Unsay gibugnuan. Engon man nga. Ay, nisipat man na siya kay nagkaroon kayo nag-utang. Nagkaroon ng linding nangita niya. Unsa po'y tubag sa nang-utang? Nisibat man na siya. Doon na nagtrabaho kay ng laki mo na trabahoan. Iya lang sila kuan. Pero lagtod na istorya, di yung kakatukog tanong kung na kay utang. Kay magsigi nagtubo.
Pero ingon ang mga palautang ate pres malibara siguro na nila. No? Depende kung naman sa mangutang nga kinahanglan jud ko is pamilya o kira na. Pero kana mangutang ka tungod kay nailuho imong kay paliton nga kwan. Murag para na ko dili maayo. Pero kung gamiton naman jud tayo makautang kay. Gamiton mas pamilya di kinahanglan di ba? Makatag yung kato pre. Oo. Pero kinahanglan nga Asin nagbitsin. bayaran sa gyud nimo imong Mo utang. na. Ikaw ate pres kay ba mo ko nga dunay mga utang nimo nya maguna-una ka nga. Ha, ate, unsay bayaran. nga? Oy. Unsay nga? Kanang mga gagmay lang nga utang dili pa bayaran. Pero kanang mga dagko Okay, kali okay. bayaran gyud na. Okay ra. Bisa bambina katulad ng bambina 80,000 nga wa man galito pa bayar eh. Limang kana. Ay dato man is bambina good. Grabe no. Oh. Ayuta na. Kayutaan. Dagat. Ayuta na. Pero nagitsgot pa mong utang o kanang bayaran, o dili mabayaran, nangagi sa kautang, alisod pagbayad. Nasa man? Kanang maingon nga, utang buo. Salamat po ka na kating tulong manor. Kunakoy, pasultihon.